Sa usa ka Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mabini, Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Jeff. I love you, Janine. Jeff, Manay tinuod. O hinaot unta, Jan. Nga, dili ko nimo pakyason. Ikaw ha? Nahibaw ra ba ko nga may uyab ka? Og nahibaw mo sa ko nga naa kay uyab. Unya? Pero nang uyab man ka na ako. Siraan ko nimo. Isa sa akong uyab. Og usa pa, mas baguwam gud na akong uyab gud. Musulti lang ko nimo sa tinuod ha, Jeff. Sa una pa man ko ganahan nimo. Tinuod. O lagi. Oh, kung mao nga ganahan di ka nako, sugtan na lang ko. Kun sugton ti ka, imong buwagan ang imong uyab. Ha? Sugton ti ka pero buwagi ang imong uyab. Oh, sige. Akong buwagan ang akong uyab. Unya, ang imong uyab. Ako sa buwagan. Sige. Unya, kumusta naman? Buwag na mi sa akong uyab. Maayo hinuon. Unya, ang imong uyab, Awa na. Buwag na mi. maayo hinuon. Kita na ha. O Jeff, O gusto na ko dyan nga baby ang atong tawganay. Ah, sige. Ganahan ko. I love you, baby. I love you too, baby. Unsa bay? Uyab na mo ni Janine? O bay. Unya ang usa nimo ka uyab? Aw. Uyab gyapon. Ay ay. Maro-maro man ka bay. Ganahan jud ka og duha ka uyab da. Nindot magunang Gani duha ang atong uyab bay. Ah, Aron natay kapilian ba? Ay, nay kapilian ha. Ah, ambot na lang jud nimo bay, Jeff. Ako inabalakan nimo nga doble ka og uyab. Tagsa na malagi kang pakitaan ako, Jeff. Pasensya na kagang ha. Nabisi lang ko. Mao ba? Hmm? Huwag ka magbinuang nako, gang. Ha? Uy. Wa uy. Basin may lain na kang uyap. Wa taon lang ka uy. Ikaw ray ako. Mayunta, Jeff. Pero kung mangita gani kag lain, okay ran, makasabot raman kanimo kay mas bata pang kanako. Oh. Salbahis ka! Baby, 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 unsa mo? Unsa mo ka? Baka kun kayo ka, baby! Ingon ka buwag na musuna ni mong uyab. Wa man lagi. Ah, kinsa may gaingon ana, baby? Naay nakakita ni mo nga namisita ka ni Ellen, baby. Ah, sorry ha. Sorry. Sorry. Gitumanan ti kasi mong gusto nga buwagan nako ang ako uyab. Aron kita ang magkauyab. Og buwagan sa di mo ang imong uyab. Pero ikaw man hinuon ang wa mo tuman. Sorry, baby. Dili ko modawat ang imong sorry. Karon, mamili ka na mo duha. Si Ellen o ako. Ah, ha? Kinsa magibug-at na mong duha. Ikaw. Ikaw, uy, baby. Ikaw. Mas gimahal ti ka kay ni Ellen. Kung mao, ayaw na gid ni Ellen ha. Kay kung ako gani mahibaw-an nga magkita pa mo, buwagan ta gyud ka, Jeff. Baby. Resulta na! Mao na. Oh, unsa na akong giingon nimo? Resulta na akong Haka, giingon di ba? nimo. Ahaka bitaw mo na karon, ahaka na dayon. Ya, unsaon man nimo ron? Ha? Di na ko magpakita ni Ellen, bay. Hmm? Kay mas love na ko sa Janine. Bay Jeff, may ka nakita ta. Oh, nga naman bay. Nagkita mi ni Arjeline ba? Nag-regards mo to nimo? Kinsa ang Arjeline? Baya nimo dali ang limot ay. Kato ba tong amiga nga taga Pikas Barangay ba? Oh. Aaw! Oo, nainumdum na ko. Niingon dito siya na ako bay nga musuroy siya sa inyo. Kumusta naman ka, Jeff? Maura gyapon, gwapo. Ikaw, Nia, nag-anto sa kagwapa. Ngano dayong nasuroy mo ka dinis amo, Lin? Gimingaw magugudinis iyong dapit. Pero, mas gimingaw ko nimo. Unsa? Bitaw, oy. Wa ko lingaw, good. Mong nisuroy ko dinis inyo. Maayo din kay, nindot makayo ang lugar. Presko ang hangin. Oo. Kumusta na day mo ni Janine, Jeff? Ah, okay ra. Unya, kumusta naman mas imong uyab? Uyab? Wa mo gud ko'y uyab. Atik sa day. Kagwapa nimo nya, wa kay uyab. Tinuod bitaw? Aw, kung manguyab ka na ako, makauyab ko. Oh, Arjeline. Yay ka! Kung mo nang istoryahe bay, klaro na kayo. Nga may gusto si Arjeline nimo bay. Murag mao sad akong pagtuo bay. Unya, unsa may plano nimo? Imo panguyaban? Ay, dili na ko bay eh. Maluoy ko ni Janine nga akong binuangan. Lin, dali na. Ako na ka basakyan. Aron, makapauli na ka. Hapon na ra ba? Ugma na ko mo uli, Jeff. Ha? Ha? Nganong ugma pa mo ka mapauli? Gilay ko sa amo, uy. Unya, asam di ka matug. Ano yung sa inyo? Ah, ha? Anong dinhiman ko nimo pakatulgon sa pikas ninyong bahay, Jeff? Anhin na ka din, hey, kay lisod na kon may makakita nimo dito sa among bahay o makasulti ni Janine. Ah, sige. Ah, sige, sige. Ikaw bahala din niya. Oh, ayaw ko biyahe, uy. Ah, ha? Dili ka pabiya na ako? Ubani lang ko. Ubani ko din hiba kay mahadlok ko. Ah, Arjeline. Ah, pwede na po. Imo kong biyaan kung makatuog na ko. Ah, sige, sige, sige. Ako lang na kang bantayan og makatuog na ka. Ah, sige, tug na. Aron, makauli na sa kuspikas among bahay. Sige. Matuog na ko, ha. Oh, uy, hala. Ah, Arjeline, nagubo ka mo ko sa imong sulong. Ingon ini, magit ko matugod. Maghukas. Kulain sa kong nagibati. Eh. Nanginit man ko. Huy. Naunsa ka, uy. Ha? Nagsige ka magkugtanaw na ako. Nindot day kag lawas, Lin. Mahimong mugakos nimo. Gakos. Wa mo gud kapugni. Arjeline. Arjeline. Ah, Jeff. Jeff. Dugay na ko naman to yung imo kong akson. Lin. Jeff. Sorry. Wa na ko mapugni nga akong kaugalingon. May nahitabo gid ato. Okay ra, uy. Gusto masab ka na ako. Anya, unsa may atong status ron nga may nahitabo naman nato. Oh, ah, ha? Ayaw kong ingna nga. Ato lang ni kalimtan ang nahitabo nato. Ha? O, unsay but man yung pasabot? Nakuha naman gud nimo nga akong pagkababay. Unsa man? Kita na? O, unya, si Janine. Ngano man di ay ba? Di lang kita magsaba niya. Sige, kita na. Nganong imo man ang gibuhat nako, baby? Baby, ngano man ka? Nagtuo ka nga wa ko mahibaw nga imong gidala si Argeline sa inyo. May nakakita ninyo. May lain man diay kang uyab. Ikaduha na ka nakasaha nako, baby. Karon, tug-ani ko. May nahitabo ba ninyo ni Argeline? Baby, Sultihi ko! Ayaw kog limdi. Oh. Grabe, hasan di mo, uy. Nakigbuwag na magani ko sa kong uyab tungod di mo. Unya, imo magyukulo iban. Pasaylo ako, baby. Dili ko mosugot nga duha mi sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga mamili ka na mong duha. Ha? Baby, Okay ra ko kung si Archeline ang imong pilion. Dili na ko ipamugos akong kaugalingon nimo. Pero maghikog ko aron matibway ang tanan. Baby. No, Ha? Magbuwag ta? Nagbawas dyan bahay na to. Ug iya kong gibaharan nga kung ikaw ang akong pilion, maghikog siya. Unsa? Di ko gusto nga madisgrasya si Janine tungod ako. Maong kalimti na lang ang nahitabo na to. Pagbuwag lang ta, Arjeline. Sige na lang. Wa ko'y mahimo. Usa pa. Mas una man sa mo ni Janine nga nagahigugmaay. Maong ako na lang mo palayo nimo. Ihatag ko nimong imong kalipay. Salamat, Arjeline. Dalawa kayo sa buhay ko. Nagbuwag mi ni Arjeline, kay dili ko gusto nga may mahitabo ni Janine. Sa pagkakaron, 1 year and 7 months na ang among relasyon. O dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ninyo. More power sa RMN.